Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Unsay? Hala, naunsa man si Kuya Riner? Nagkurog lagi siya maayo ni Nang M. Sabay ko ninyo. Dadag ko ninyo sa ospital. naunsa man kaha ni si Riner? Nganong nagkurog man nagmayo? Dadag ko ninyo sa ospital. Hindi ko gusto mamatay. Layo tag ospital din eh. Daron ka na mo ni Inko Ibyong, Riner. Kung mauna no'y Damian, magdali ta. Kay nagkurog naging maayo si Riner. Ay, pamad mauli siya man siya. Agoy, nalingaw na sa tugtabi ito silang muna da. Ay, pabuton ko lang siya. Gutom ako da. Kaon lang kukuna niya ay. May pinapilal, tamay ko yung GPS. Yayo nga siya kay nagkaroon na siya lang yung kuyapyog. Nagkabugat naman ako siya. Oo, unsa? Nahala, sige. Ibutan sa siya, aron makapwisto, Miss Jeep, nga mutabang og yayong nimo kang Riner. Jeep, diya ka speakas, kay ako po na speakas. Ibutang na siya, bay. Bukat nyo. Gabyong. Tambali ko. Nagyaw-yaw naman siya sa nga ni Inko Ibyong. Hapit na tamaabot sa ilang Inko Ibyong, Riner. Di po ko gustong mamatay ko Ibyong. Kaluoy niya. Ready na ko. Ikaw, Jeep. Ready na buko pa. Bay. Sige. Magdungan tag-alsa kang Riner. Uno, dos, ay, tres. Nainay, naunsa si Ninong Riner. Kalitra man sag init, nak. Unya, nagkurog og maayong. Tambalan siya? O, anak. Ila tong dadon sa ilang Inko Ibyong. Ma-okay na to si Ninong, Nainay? Ma-okay na, nak, kung matambala na siya ni Inko. Naluoy ko ni Ninong, Nainay. Amara, Lena ta sa bahay ni Inko Ibyong. Ato na ni siyang ibutan. Pira uno, dos, ay, tres. Oops. Agak lang. Ay, grabe ang bugat ni Kuya Riner eh. Sakit man akong bugton. Parehas na doon, Jeff. Ay, bukat ah. Mayo! Ingkoy biyog! Ayo! Mayo! Sakto na kining mga gamot sa kahoy nga akong gikuha para sa akong pagpanambal. Balik na ko sa kong bahay. Mayo! Inko Ibyong! Tingog man karoon na dami. Magdali ko. Wa tingali sa ila si Inko Noy kay wa may mitubag. Mayo! Nararam yan! Ay, salamat. Abi na ko, guwa ka din, Inko. Dahil ko sa likod sa kong bahay. Nanguha ko mga gamot sa lalayang klase sa mga kahoy nga magamit na ko sa akong pagpanambal. Kinsa may magpatambal. Si Riner, Inko. Oh, hala. Dito ay naman ang liog ni Riner. Uy! Buhay pa ni siya. Nausa ba ni? Ay, buhay pa na. Ano man siya? Ano man? Tinit kay na siya, Inko. Huwag nagkurog og mayo. Lihog tambali siya, Inko. Maluoy ka ni Riner. Uy!
kapuwagod siyang liog. Anong puwa man kayo niyang liog? Dahil pise. Wain ko ibiyong uy. Pagda sa skatre. Dali mo, dali. Gigi. Jeff, bye. Alsahaw na to siya aron makahigdas ka tre. Sige, muy hapasad ko. 1, 2, ay, 3. Hinay. Ibutang niya siya. Oops, ay, hinalagbutang. Ayaw ibundak. Oops. Ibundak pa po. Hinay. Kaya, unsa may nahitabo Kabugat niya? kini Riner. Mura sa dakong bato. Unsa may nahitabo niya? Samtang naglakaw mi padong sa ilang Noy Damian ingko. Kalit lang siyang gisakitan sa iyang liog. Ug mura kunog dunay nagtuok niya. Nisyagit gani siyang maayo kay dili kuno siya makaginawa. Ay, siyangan. Mao ba? Stilan, giinteresan man kini sa dili ingon ka nato si Riner. Unsa, Inko? Muna. Maluoy ka ni Riner ingko. Tambali siya. Sige ba na sa ingon nga, dili pa siya gusto mamatay, Inko Ibyong. Kaisira niya. Isira gani. Biwa. Irug mo. Palayo mo gamay ka Riner. Atras. Irug. Oh, Inko. May gusto mo. Katulong sa sisiyaw mo daw. May Ayaw baldaha. Ayaw baldaha. Ay, naunusan naman yung bayhana eh. Ngit-ngit naman. Wa pa magiging mauli siya man siya. Ay, stila ni bayhana eh. Makalaag gali, makalimot na nga doy naghuwat sa bahay. Stila ang gining anak ka. Ala, nausa man na, wa naman maglihok si Riner. Nahugtang na ang pagkurog-kurog ni Kuya Riner. Kung magkabinuang og tao ang dili ingon nato, grabe yun. Ay, Kumusta naman siya ingko? okay na ka na siya, Amy. Ay, salamat intaw sa Ginoo. Nainay, gapiin na. Wa pa sila nauli si tatay ug yoyo, Jeff. Unsa naman kay resulta sa pagtambal ni Ingko ka Riner? Okay na ba ka ni? Uy, si Pulong. Wait. Ayaw na mo kabalaka. Okay na siya. Okay na si Ninong? Unsay mong gisulti, Amara? Okay na kuno si Ninong Nainay. Maoy sulti sa akong amigo nga small, nga si Pulong. Wait. Unsa? Walang sakit akong liog. Di na po init akong lawas. Okay na ka, Riner. Ni Damian. Salamat ninyo. Inyo kong gidani Inko Ibyong. Doon ay dili ingon ka na to, Riner nga naglagot ni mo. Unsa? Ala! Nga nung naglagot man ni Riner, ha, Inko Ibyong? Nasuko siya. Riner, karibal mo ka na siya mong gugma kang Amy. Uy, unsa ba di ay? Unsa may akong buhaton ningko. Nga di na siya masukon ako. Alkansiyahan ako ini. Siya makakita na ako niya ako dili. Kung tinuod ang imong gugma ni Amy, dili siya makapukan ni ining gugma. Uy, Ninumdum ka Riner. Kadong dili ka makabarog. O karon hitabo nimo. Siya ragyapon na naghimo ni ini.
Uy, Unsa, Inkoy Byung? Unsa, Dong Jeff? Mo na isulti ni Inkoy Byung ati mo na. Ang igsuon ni Adonis. Nahigugma siya ni Emmy. Hmm. Siya ang nagbuhat ini kang Renera. Di mo na? Hoy, ati! Unsa mo ka? Kalit mo nagkatulala. Kinala magkiksulti ko kang Adonis. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!